Dabawenyong OFW sa United Kingdom kung asa dunay kaso sa Omicron na balaka apan magpabilin gyapon sa maong nasod tungod sa trabaho. Ato ibalik si Jandy Esteban. 7 ka bulan na sa Essex, sa United Kingdom ang dabawenyong si Carl Lemuel. Kinsa nagtrabaho didto isip nurse. Napugos siya nga maning palad sa laing nasod taliwala sa COVID-19 pandemic. Gumikan dili paigo ang iyang sweldo dinhi aron mabuhi ang iyang pamilya. Karon duna na sablaing hulga gumikan duna nay kaso sa bag-ong COVID-19 variant nga Omicron sa Essex. Nga giingong mas makatakod ug mas delikado itandi sa laing variant sa COVID. Nabalaka man, apan wala siya'y mahimo, gumikan dili po niya mabiyaan ang iyang trabaho. Busa doble amping na lang daw siya. The government announces effective today the mandatory wearing of face masks or face coverings on public transports and retail shops. Ang iyang asawa din sa Davao City, nabalaka usab sa iyang kaluwasan. Yes, we are worried about him, especially karon na ay new variant sa virus na nakita didto. But then again, he made us understand na masking asa man siya moabot na agyud na ang threat sa virus. It would serve him no good if mauli siya. Tungod sa Omicron variant, gipahugtan sa gobyerno ang travel restrictions sa nasod. Gani nadugangan sab ang mga anaa sa red list hangtod December 15. Gawa sa South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini ug Mozambique, naapil na pud sa listahan ang Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium ug Italy. Buot pasabot niini, ang tanang travelers gikan sa mga nasangpit nga nasod sa nakalabayng 14 ka adlaw dili tugutan nga makasulod sa Pilipinas, bakunado man o dili. Mga returning Filipino ra ang tugutan pinaagi sa government o non-government initiated repatriation. Who arrive before 12:01 a.m. of November 30, 2021, pinapayagan silang makapasok sa Pilipinas subject sa entry guidelines. Ngunit kailangan nilang sumailalim sa facility-based quarantine sa loob ng 14 na araw. Samtang ang mga nakaabot na sa nasod una ang November 28, required gihapon nga kumpletuhon ang ilahang testing ug quarantine protocols. Ang mga gikan sa green list nga nasod musunod sa testing ug quarantine protocols sa yellow list. Suspendido pod ang pagsulod sa mga fully vaccinated foreign tourists sa mga non-visa required countries ubos sa green list. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.